Sa Cebu Provincial Capitol, nagtigom ang mga sakop sa Provincial Health Board sa Sugbo. Si Governor Pam Bariccuatro o Capitol Piso Consultant Dr. Nikki Catalan nakigtagbo sa mga sakop sa Provincial Health Board nga gilangkuban sa nagadaiyang sektor. Sa tabang sa Provincial Health Board, gusto ni Governor Pam Bariccuatro nga masiguro nga epektibo ang mga programa ug proyekto sa Kapitolyo alang sa kahimsog sa panglawas sa mga Sugboanon. Sa administrasyon ni Governor Pam Bariccuatro, nag-una sa prioridad ang pagpalambo sa serbisyong medikal sa mga provincial hospital ug ang pagpalambo sa healthcare services sa Sugbo. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Auxtero, Sugbo News.